Nahuman na mao na ni ato ang YouTube channel art. So karon mo na ni siya ang canva.com. Maghimo ta og YouTube channel art. Pangitaon na itong YouTube channel art. Click na to. Magawa ta og atong templates nga atong gi-download gikan sa Google. And then dayon ato siyang butangan aning elements. Ato siyang coveran. Mo na siya itong background. Pink. Okay. So, mga color. Okay. Ayan. Itong i-blur. Pink na lang. Ayan, butangan din na ito og text. Add a heading. Itong example, nakuha na lang pangalan sa akong YouTube channel. Itong alistan og font center. Ayun, mag-add na po ito subheading. Pero depende lang po ninyo kung butangan ba ninyo o subheading or pangalan lang sa inyong YouTube channel. Okay, ragyapon. Itong i-move din sa ubos sa atong pangalan. Butangan din tag elements na atong i-insert ato ang photo kung ganahan ta. Kano siya. Ganun lang para diretsyo na. Di na madugay ang ato ang pagtudlo. Okay. Dayon, butangan dayon na to o frame. Ano siya? I-download sa din ako siya nga frame guys and guys. Pwede ako ragyapong ibutang ang link ani below sa akong description. Ibutang ako ang link ani kung ninyo i-download apil ang templates. Pangitaan lang sa akong description. Okay. Okay na siya. Ayun, mag-add na po ito elements. Tanga na ito Instagram para makabaw sila sa maka-follow sila sa atong Instagram pod.
Isod ka siya gamiton kay na wala ko naggamit og mouse na ako naggamit ako. Pero dayon okay na siya. Tinalin ML. Follow po mo sa akong Instagram guys. Kung ganahan mo at tinalin ML. Muna siya akong Instagram account. Okay. Set of color black. Alright, ako na to. Okay. Dayon itong color. Ang color atong lista na black. Color black yapon. Kahuman dilito nato ang kaning template sa likod ato lang iubos ni siya na atong gi-background atong i-delete atong iubos then delete ni balik day na to pababaw. Dayon pwede gihapon ta mag-ilis na po ta og background kung gusto nato kanin na lang atong i-background kana siya. Murag mo ni siya ang uso-uso ko na hay. Okay atong i-center. So okay na siya nanatay. YouTube channel art. Download na day nato. Dayon ato na dayong download na, save. Then ato na yung ibutang lisda na to ato ang atong ato to sa ako ang channel YouTube channel edit channel art then upload. Okay, ato din siya pwede hapon to siya i-adjust na to kay murag wala kay siya na center. Okay. Wala siya makuha siya. Okay. Okay. Submit na din. Save. So, mo na dayon nanatay YouTube channel art nga naagi siya sa eksakto nga pagkabutang